ang gibuhat ni Hesus dinhi sa kalibutan giubanan kanunay sa gahom nga dili matugkad og tao, apan kanunay siyang naghimo sumala gyud sa kabubuton sa Amahan. Munang niingon siya, gamhanan man gyud kayo ang Amahan, pero ang nagmando nining kalibutana ni kontra man ni Hesus niya dili gud unta to kapiog sa iyang gahom, pero kabubuton di ay sa Amahan nga mo pailawom si Hesus sa gahom niining kalibutana sa nagmando. Kay bao ba mo kinsay nagmando aning kalibutana? Ibaw mo? Wala. Kanang kaaway ni Hesus nga mao'y naghari aning kalibutan, ang yawa o ang mga instrumento sa yawa. Kaning mga yawa dinhi sa kalibutan, mupatay gid ni sila sa mga kaabin sa Ginoo. Munang si San Pablo sa unang pagbasa, bisan pas ilang nindot kay gibuhat, gibato yun. Patay giguroy naguto siya, murag irong patay ba nga, giguroy, gilabay nga to sa gawa sa ilang koral sa syudad. So, mupatay yun. Muna ka na mga tao nga maglagot kung sultihan sa kamatuoran, kauban na sila sa nagmando aning kalibutana. Kamo, dili ba mo maglagot kung sultihan mo sa tinuod? Dili. Panalitan, asawa ka niya, musulti imong bana nga na siya'y kabit. Maglagot ka, dili. Nitugan siya tinuod. Niya, maglagot, dili. Maglagot gani ka, naapil ka aning kuana, nagmando aning kalibutana, nga mao ang iyawa, maglagot gina sila. Kana ba yung pagtugas tinuod? Kuan ba yan na? Nang Diyos nun ba yan na? Kay ang Ginoo, kamatuoran man. Di ba? Muna, nindot kay nang mutugas tinuod imong bana nga na nakoy duha ka bukabit day. Nya unsa may mo isulti unta kung Dios nun jud ka moingon jud ka congratulations ha kay matinud-anon kay ka. Ana. Nya agas din imong luha. Kay ang gusto Ginoo nato unsa may kabubuton sa Amahan, pasaylua ang nakasala og kapituan kapito. Nya unsaon nimo pagpasaylo og dili mo tugas tinuod? Maubitaw ni karon nga sige ning gubot ang atong eleksyon kay daghan mang di mutugan kuno tinuod. Pero nindot ka nang mutugas tinuod, unya mudawat sad sa kamatuoran. Nang litan, mga asawa sad karon, mga bit naman sad. Nindot kayo, bana ka, nya mutugan imong asawa nga nakapangabit siya. Nya makuan ang kaning na may usahay gaan kay kamot ning lalaki, tamparusan, ikatamparos, ngawingig imong naong asawa, ayaw, reklamo. Dawata lang kay kamatuoran man sa nga matamparusan, yun ka kay gabuhat man sa dili maayo. Ang ako lang yung isulti din kay gahapon akong gi-suspenso ang mga sasing kids kay humana mo hatag sa ila kunuhayng premyo atong siging panglimpyo dito sa Luyo, akong tagaan sila o dako-dako nga kantidad kay haron alipay gyud kay sila. Lakaw din ngadto. Yung pagka udto-udto na dito ko sa akong kwarto sa taas, makita man na sa Luyo, saba man kayong mga bata nako ngano karon sila. O may tao dito sa Luyo. Nanughit sila o kanang lubi, ilang pangnughit ba? Natanaw na ko katong murag guwang-guwang na nga lubi, ilang paningkamutag buak niya gahi naman, ilang inom ang tubig niya, labay,
dughit naman. Antod yun, nangahurot kitong lubi nga gahi-gahi. Akat to na sang putot mo ilang gi. Akan ang gagmay pa ba? Ilang gidughit. Nyawa nila imna. Gaduwa sila. Ilang ihapak sa bato niya. Mupiswak man tubig kay mabuak man inig hapak. Nga sige sila pangatawa. Kuha na sa tong usab. Lakdos na sa ngantos bato. Ito akong ginaog dito. Aksyon na ba ang tagdagan. Ngayon ko nga tayo sa mag-istorya sa tadiri. Nakitaan man tamo dito sa babaw. Dugay man kong katanaw ninyo. Anong ginana man na ninyong lubi? Wagi tingog, siging duko. Nako, ma-explain lang mo anong giana ninyong lubi. Inyo man ang giusik-usikan. So, human gitagaan mo sa tanan nga mga pabor dinhi. Pakanon pa mo dito sa sulod. Tipon mo na mong kaon. Tos among lamisa. Niya, hinatagan pa mo kwarta para makaduwa mo sa computer, trabaho lang mo gamay, daghan na kayo tagihatag ninyo. Human anang tanan, makaako pa mo dagmal aning atong mga tanom dinhi. Nya di pa gyud mo mananghid, sige lagi silang duko. Nako sige ha, di sa ta magkita og mga usak semana. Suspenso sa mo. Ya, abo tumutong ato diri. Yawan on ba sa to? Nako, suspenso sa muha, saksimana, para makahibaw mo nga ang kamatuoran di ay sa atong mga buhat o makitaan sa authority na agyoy silot. Murabag na imagine ako, pag human akong storya ito, nilakaw sila nga ito, subo kay mga naong, na 5 tingtos sila kabuk. Akong gisundan, nga ito, sige sila glingi na ako, niya gasunod ko nila. Nato na sila sluyo, pag-abot dito, abi na po mo, uli na nga tos ilang, meeting din silang 5. Niya human, balik ka rin. Nakuasa mo ito ni balik mo ni rin. Naawa na sa kukibaw, narim sila padoong, padoong lahos nga tos ilang. Na-imagine ako ba, ang nahitabo nila dito sluyo, nga ang atong kinabuhi, isip mga tao, natay daghang gibuhat din is kalibutan, ang kalibutan, iyan is Ginoo. Siya may gahimo gud ani. Nya kita gipapuyo ra man ta diri, gitagaan tas tanan. Nya nagtan-aw ang Ginoo nato. Murag mo akong imagination sila, wa bita diri pader, love. Hapak ko nila kibaw gatan-aw dito ko dito sa babaw. Nya kita kay nako ang ilang pagdagmal, ang ilang paghimo nga giduwa-duaan lang ba ang mga maayong butang nga gihatag ngadto nila gidagmalan. Kita ay nanabiyata. No. Kusog kita mo dagmal sa hinatag sa Ginoo nato. Nang litan kanang imong anak, hinatag ginas Ginoo, sige hag kusi, sige hag hapak. Ang mga anak sad gitagaan sa ginikanan nga mosuporta, ilad-ilaron lang, gamiton ang kwarta, sige lang duwa. Di mo sud klase. Tagaan og maayong lawas, tagaan og kanini ang nidot nga lawas, mga babay, hala ipakita sad aron mugawas yung kalaway sa kalibutan, siging premarital sex, siging enjoy anang mga laway nga buhat. Ingon ana ta usahay, ang mga nindot nga ihatag sa Ginoo atong pahimuslan. Si Kristo ning hatag natog panigingnan, ang iyang lawas gigamit niya sa pagluwas sa kalibutan. Iyang giagi sa pag-antos. Ingon siya tana, manlakaw na ta. Ingon siya, wa may gahom ning nagmando sa kalibutan nako, pero ako ning ihatag ang akong lawas tungod kay kabubuton ni sa amahan. Nindot kayo, no? Kabubuton sa amahan. Niya kung atong sundon ang kabubuton sa Ginoo, pirmi yung nindot ang mahitabo niya na. Testingi tugan kas tinuod, inig dawat ni mos kamatuoran, labi nagsilutan ka, maingon ka, ako mo sa ning tinuyuan, relax. Pero mamakak, niya magsigit tag himuhimog mga rason-rason, awa na. Pero tinandaghanang troubles sa imong kwan. Kamu din hiron, kusog mo musultis tinuod. Kusog dili.
Oh, mga naong ninyo. Na yung doko-doko. Pader sa doy. Tinuon. Makak man sa kapader. Oh, mo lagi na. Depende na nato. Nya, matud pa sa atong tubag sa Salmo, ang imong mga higala nagtug-an sa himaya sa imong gingharian o Ginoo. Ang atong itug-an kanunay mao ang himaya sa gingharian, ang gahom, ang kabubuton, ang kanindot sa gingharian sa Ginoo. Mabita ng dinhi sa atong kuan, dinhi sa atong parokya, kaning ako gining i-announce ang mahalin nga slots, kanang mga project nato, kaya nga naman, nagtug-an man ni siya nga kita mga higala sa Ginoo, kay ni-appeal man ta sa pagtukod, pagpalambo sa iyang simbahan. Amo nang tugaan sa nako ni ninyo nga atong halin sa slot dupes 4,604 na as of yesterday. Pakpaka na sa nato ang namalit. Ang namalit sa ani, higala sa di sila sa Ginoo. Ano man, kung makakita ka nga ang imong higala nagkinahanglan, basta tinuod yung kang higala, imo maginang tabangan. Pero dili ka higala, mahala ka din, kanya-kanya ta. Iyahay ta. Di ba? Higala man sa Ginoo. Nanghatag yun. Nagpamagani 49,396 kaslots para sa nislaing mga higala. Nasa uban nga sige nalag balik-balik og palit. Nakighigala sa atong katilingban. Na ay usa ka donor kagahapon ingon siya, Father, kadtong kapiling niya ang nagsulti ani ang ako sang kuan kani nga nindot ko no nga magbutang sa taog box nga adto ibutang ang mga ngalan sa nipalit og slots. Okay wala? Inyong mga ngan ba? Itong ibutang niya kang San Vicente Ferrer man ada na to ibutang desti ila ni atong patron. Maghimo niya tadya na kayo na sa bitaw no? Kaya ang katong tos kapili niya, ang tanangan ato amo mang i-forward. Ibutang man namon toy murag box diha anang bitang na iberhin sa Fatima nga nag-ana diha no kamo sa kasakam ng bildo diha. Ang ilaw ana naana diha murag compartment ba. Adto dito ibutang ang tanang mga petitions. Sige ato yung nagbutangan diha sugod ugma. Katong tanang mga ngan sa nipalit atong ibutang diha haron dunay symbolic connection nga kanunay giatiman, kanunay gibubuan og grasya gikan sa Ginoo pinaagi sa atong patron aning atong parokya. Nya kay kaning DOPS, Divine Unity, Prosperity and Satisfaction, ihatag man ni sa Ginoo pinaagi ni San Vicente Ferrer og sa atong segunda patron ang mahal nga Birhen sa Santos nga Rosario, atong lauman nga kadangan mo na isulti sa dinyo inyongan og mo padala namsag mo padala di lang nako isulti pa dire ako nabitan nang gi-forward sa imong bank account ayaw tiksi gimis inyongan kay amo nang typon itabulate na nato unya humandayon atong isod angan diri sa atong himuon unyang box symbolic muna kanang sibot kanang isuroy ninyong sibot symbolic man sa nga inyong gihalad ang inyong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Symbolic ba niya dadon dayon nga res altar. Hilig manguta ning symbol. Si Kristo sad kaning iyang pagpalansang sa cross symbolic pud na sa dako kaayong gugma sa Ginoo para nato. Muna ang cross ato ginang ibutang kanunay center sa atong altar. Kay nindot kay nga symbol ba? Dito sa inyong balay, sa inyong kwarto, sa inyong gibutang nga picture. Kamo mga asawa, na mo'y picture sa inyong bana. Nagdada pa mo. Wala no, kay giluod na musnaw sa inyong bana.
Di simbolik na kanang pagdaog picture sa imong bana, niya ang bana magdasag picture sa asawa, niya punayan na nimong kiss-kiss, ana. Simbolik na sa inyong connection. Connection ba? Kaya di na ka makakita og symbol sa inyong relasyon, basig adto na madali kag kadasa lain. Muna ana diha mo supply ang gitawag nato og pagpalambo sa relasyon. Kaya na gadadam kag symbol. Manang nindot kaayo ang atong relasyon sa Ginoo kay pirmi kitang ma-reminded nagpakamatay di siya para nato. Gihatag niya ang tanan para nato. Kita sa hatag sa tatanan. Ya kuno sa itong ihatag, pinaagis atong patron ato sa himuag simbolik nga connection. Muna sugod tingali ugma ako ning pahimuan diri aring kilid. Nindot sa nakain suggestion nada kay mo feels kuno sila ba nga. Di ko na siya gyud ingon nga himuon na tong tuo-tuo pero ang simbolik nga dako kay tagpagtuo nga naa diha ang presensya sa Ginoo sa atong gibuhat nga connection. O pinaagi ni ana makaklaim kita we are part sa daghan kaing tao, kabahin ta sa daghan kaing mga tao nga nagsigig palambo niining lugar nga atong simbahanan. O kining maong lugar mahimo sa ding atong simbahan nga simbol sa dakong gugmas Ginoo nga nagpaambitay sa atong mga grasya. Tibuok kalibutan nga atong mga Cebuano nga mga speaking people, tibuok kalibutan mi tampo sa ginagmay o dinagko nga paagi. Mao na siya ang nindot nga mensahe sa usa ka simbahan, ang pag-inambitay. So inaut unta kita sad makaingon ang imong mga higala nagtug-an sa himaya sa imong gingharian o Ginoo. Kada nato hatag og og paambit sa atong isigkataw, nagtug-an ta nga ang Ginoo present, ang Ginoo dalaygon, pinaagi natong nagsunod kaniya. Manindog ta.